Mayang adlaw kaniyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kiniyang akong suliran. Ilaban na kaninyo doktor ni Obra ug attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Carlo, 18 years old, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga bag-o lang nakong hibaw-an nga naa ko ani. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang desisyon kung muundang og eskwela. Ingon niini ang mga panghitabo. Maundag kag eskwela? O lagi ma, lisod magkahit agud. Mas mayon na makatabang ko ninyo ni Papa sa mga gastuhan din sa bahay. Nya, unsa man sa trabaho ang imusudlan? Ay, mangita ko ma. Makasud man ko trabaho kay 18 na baya ko. Ay, hanugon kay nakoy. Mas mayo na lang unta to ba bisag makahuman ka og senior high. Lagi ma, ano gundid kaayo. Pero, dili pa man gud nato kaya. Maong dili na sa nato pugson. Total, dili man bitaw na mudagan ng eskwelahan. Nala, sige nak. Pero, wa baya ka na mo obligahang papa ni mo ani ha? Umaoy, ako mo sige ng kagustuhan nga makatabang ko sa atong kalisod. Salamat na kung mao. Okay ra ka mag-construction worker? Kaya ko ingon ako amo. O bay, way problema na ako. Kaya-kaya na nako bay. Nala, sige. Ako ingon ako amo ha. Sige bay, salamat kayo ha. Okay ra ka bay? Oh, okay naman bay. Kuwang pa lang siguro ko sa anad. Grabe mo kayo ang abog. Oo. Tunal na nga. Ana magina. Sa una bitaw, ana masag ko. Oh, Sige sa kubo. Sa Mao bago ba? pa ko. Oo. Madugay, mga nada ka na bay. lagi. Tuod. Saman, nakay lighter ya? Ha? Oh, wa bay. Sama ni mo. Manigarilyo. Wala ko madang akong lighter good. Pamagin akong buhaton basta break. Tawa ko din ni bay. Di mo ko man nagrilyo. Aw, ano ba? Sige. Manghumam lang yung sa uban na ang kauban. Sige bay. Ato tatapok nila na. Nasa sila dito, nanigarilyo. Tana. Sige bay. Din man kagikan. Kada alas 7 naman lagi kang perming mauli. Di ba alas 5 raman ako to imong trabaho? Ay, nagpasingot ko mo eh. Ay, naghuman akong trabaho. Naritso kog duwa og basket para pasingot ba? Mao di ay. Unya naugha na kagsingot ya sa imong buko-buko ron. Ay, wa mo eh. Iksa t-shirt ko ni akong sulob karon. Lagi. Basin beg abusado na kay kasi mong lawas dong. Ay, yun na. Unsay sudan man? Nagluto kog utan diha. Sige na, kaon na. Yes! Utang! Kinita! Kaya pa ba? Naparabada ka mga sako nga alsahonon. Sako simento. Kaya pa? Kaya pa rin ba eh? Sige, paspasan tani para mahumanda yun.
Sige. Nga naman eh. Hangak man bisag naghigdar ako. Sa kakapor tingali na sa mong trabaho ganiya sa construction site. Tadaulan na nina ako. Basin, mawara ni. Physically active man unta ko. Og sud sa taas nga panahon, wa gyud ko'y gipamati sa akong lawas. Tagsargani kayo kong madutlan og hilanat. Pag una, naka-experience ko og ubo-ubo lang. Ako lang gibaliwa kay sa akong pagtuo, walang kumaanad sa abog sa construction site. Gani, kada hapon pa ko magduwa og basketball human sa akong trabaho aron lang magpasingot. Pero sa kadugayan, nahibong naman lang ko nga murag kapoy man ang akong lawas, bisan sakto ang akong pahuway. Unya, hangakon ko, bisan kong makigda lang. Pero ako lang ning gibaliwa sa pagtuo nga mawaras kadugayan. Unya, Bay, na nasa tayo laing alsahon. Mga kahoy na sab. Murag, maluya kita ni kalaki haron da. Ha? Magsaka ka na og matasagdanan. maulagi bay? Ya, okay ra nimo. Asa Ay. maga, mura makagluya ron. Wala ni bay eh. Kapil na akong lawas. Pero madara man. Pag sure dara, uy. May absent daw ta ka. Ano ko ng labor bay? Sayang pud. Oo, mausad. Hala sige. Na, ato na sugdan mentras nga. Wa pa mo saka ang kainit sa adlaw. Tara. Uya ini. Ito pagod sa fourth floor. Nga naman eh. Mura maglisod iginhawa. Bay. Ano ka? Bay, lisod. Lisod iginhawa bay. Ha? Unsa? Sir, sir! Si Carlo naglisod ng ginawa! Bay, bay, bay! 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 Tabang mo dali, bay! Ay! Dali, Migo! Dali! Dalugan mo sa ospital! Doon na kay asma. Hinungdan nga nagisod ka o ginhawa ganina. May na lang kay dali kang nadasa imong mga kauban din eh. Unsa tok? Na ako'y asthma. Oo. O kung sayo pa lang nimong gitagad ang imong sintomas, mas makontrol unta na nimo. Ang sugod taong ko magdahumdong nga. Nabaday ko aning sakita. Laksik mo unta kay ko. Doon na ko'y iresita ni mga tambal. O mao kini palita. Salamat, Dok. Way, sa pa yan. Kung doon na mo'y kinahanglan, sangpit lang mo sa nurse, okay? O, Dok. Tulbaan ako na ko eh. Sabi na kong mawha na ka na mo. Mabaya. Kakusgan aning imong anak. Kusgan lagi. Kunya abusado manggut ka usahay sa imong lawas. Imbis mo pahuway, magsiki ka man hinog duwag basket. Pero, wabay ko'y bisyo, ma, ha? Akong kasagaran hanggang kanon, utan po. Dili ka sa kaliwat na anak. Unsa, ma? Kaya akong papagod, ang imong lulo ba? Pwera hisgot lang. Naamasabgot to'y asthma. Unsa? Hiligid kog utan matagkaon ako. Wasag ko'y bisyo og physically active sad ko. Ang ako mga pangutana mao kini mo sunod. Unang pangutana, Dok, nganong nagka-asma man ko? Bisan wa ko'y bisyo. Og healthy man na akong mga gipang taon. Posible ka nga nasunod na ako sa among pamilya? Kay matod ni mama, ang akong lulo kuno adunay asthma. Ikaduhang pangutana,
Permanente na ba ning sakita o mawa pa ni? Unsaon ako paglikay sa mga butang nga makagrabe sa akong kondisyon? Luwas ra ba gihapon kong moduwa og basketball ug mag-ehersisyo? Ikatulo nga pangutana. Aduna ba'y pagkaon na kinahanglan akong likayan? Kinahanglan ba kong magpa-check up kanunay? Bisan pa man kung wa ra ko'y gipamati? Ikaupat og katapusan. Posible sad kaha nga nakuha ni nako sa construction site? Dito man gunin nagsugod sa dihang nagtrabaho ko isip construction worker. Unya grabe ang abog ug halos pirmi na akong malanghap ang mga sigarilyo sa akong mga kauban. Posible kaha nga mao ni hinungdan? Unsa kay maayo? Muundang ko as construction worker? O mapadayon lang? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carlo. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o kini sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga it is okay to say no when saying no is taking diligent ownership of your life. Namang ko'y uban nga ako di ko kay baw mingog no. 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 Okay ra naman yung kag no. Kung ang imong pag-ingon sa no na ay bugat nga meaning. No, it's not all the time nga mag yes lang ta bisag below the belt na. Na ay panahon nga mo say no gid ta kung di na ta makasabot. Okay? So ang atong magtatampo karon adlaw si Carlo 18 panuigon, single, taga Cebu City. Mayong pagpaminaw sa mga taga Cebu City. Taga San Nicolas Paris, kini ako rin basahon ni kay Cebu City. Mga kauban ni Father Edwin Tick, sa Caritas Volunteers. Josie Lagapa, Floribic, Laurigaw, Perla Baisa, Christine Padilla, Sherry Ibarzabal, Faye Abelia, Concordia Subing, Ninita Paradero, Michi Mariha, Sherry May, Juwam Humawas. Ug niya mga taga Pilar Camotes na mga Muabog family, Borja, no, Jess Borja, Paulino, Paling, Princy ug Nazareth. Mayong pagpaminaw. Mga pinamungahan, mga kailan tos pinamungahan ug mga Alcosiba family diya sa Lantawan, San Fernando, Cebu. Mayong pagpaminaw, Ninya og si Genevieve, no? Hinaut manganta mag-usab kay nindot kay mo manganta. Regards sa Lantawan, San Fernando, Cebu. Doon ni sa Green Hills, ni Pitoy ug ni Joel. Musta naman imong mga kanding ug baka diha Pitoy dagko na. Ano ba tayo maihaw karong maabot mga adlaw. Nana ko gatubangan dining taga-Office of City Environment and Natural Resources sa City of Naga, Cebu. Nagpanguluhan sa atong City Administrator diha nga Engineer Arthur Villamor, Sinro Designate. Nada si Samuel Lapot Jr. Yun sa kanini Ben Lapot na. Verdel Alensonorin, Vicente Kunsi, Alti Altornon. Mayong pagpaminaw. Mga taga-Inabanga, Bohol, mga Intal family ug Husoy family. Good day. Okay, so going back to our sender, si Carlo, no? Mahitungod manig lisod ginhawa ning problema ni Carlo, no? Hinaut makatubag ko ning mga problema, Carl. Unang pangutana, Dok, nganong nagkaasma mang kubisan wala ko'y bisyo ug healthy akong pagkaon? Posible kaha nga naman ani nako sa among pamilya kay mato ni mama nga akong lulo kuno kay asthmatic. Yes, you're correct. Kay ang hinungdan man gining asthma is both genetic and environmental. Genetic meaning it runs in the family. Pareha po ni sa ubang mga klaseng mga sakit, no? It runs in the family. Environmental is
kung ma-expose ta sa mga irritants or magka-infection ta, viral infection ba, pwede ka maasma na. Allergens, smoke, lifestyle na to. Dietary, kaya kaon og mga hyperallergenic ang pagkaon, mga seafoods or whatever. No, so correct ang imong mama nga i-transit the family, but doesn't follow nga automatic sad ka nga ma-asthmatic kung imong lolo, imong lula bakon. Pero ang posibilidad is a little bit higher kumpara sa general population. So mao na siya ang ako ika-istorya. Ikaduhang pangutana, permanente na ning sakita o mawala pa ni. Unsaon ako paglikay sa mga butang nga makagrabe sa akong kondisyon? Luwas ra ba gihapon kung muduwa og basketball o mag-ehersesyo? Okay roy, di ko maulaw mo share nimo kuan. Carlo nga. Ako sa una, nginumdum gyud ko. Sa elementary pa ko asthmatic ko. Asthmatic gyud ko kay naliwat po ko sa kong papa nga ubakon po to akong papa. Asthmatic gyud ko. At pagka-college na ko nawagtang man. Unya, bisag dili kay ko dako, di bang ko taas kayo. Di po kumubo. Sakto-sakto lang. Average height nga 5'6", nga 5'6", between 5'6", 5'7" akong height. Atletiko. Kuha ko basketball, volleyball, tennis, basta grabe ko mo duwa. So pwede na yun. Mawa man siguro po ning nagkadako-dako na no. Pero ikaw, pila ni mo dad? 18? Posible na yung magtang na ka hamtong na ganyan mo, no? Pidya pa ka, ha? Ay, kung balikon, mga pidya patients, adult na ka. Kaya ang pidya patients, kay 17 years old and 364 days ko, no? Pag 18, adult na. Okay, sunod ka pangutanay, katulo. Ano na ba'y pagkaon nga kinahanglan na akong likayan? Kinahanglan ba kong magpa-check up o kanunay bisan pa man kung wala ray gipamati? So wala gyud ko mo sa muduol kag usa ka pulmonologist, no? Ang mga pagkaon nga imong likayan kanang maka-trigger, no? Kanang mga hyper allergenic nga mga pagkaon ug maglikay ka sa mga sitwasyon nga naay mga pollutants or irritants. Unsa man, mga aso, abog, o karang mga naay mga infeksyon, maglikay ka niya na. Stay calm. Pwede ra kag moduol og usa ka pulmonologist, adult lamang ka adult pulmo para masagaan kag something nga maka-dilate sa imong mga muscles, rather respiratory passages, na? Kay kining asthma man god inflammatory disease ni siya sa atong air passages nga mo constrict mo gamay ang agianan sa hangin. So ang tambala ni is something nga maka-dilate sa agianan sa hangin. Unsa man yung mga tambala? Ako may duman itong mga Britanil, itong mga unsa pa to? Salbutamol inhaler. Daghan kay na siya. Muntinlucas, mo na yung mga tambal, no? Para sa hubak. Mo stay calm lang ka na expected na nga hapit na kagihubak kung ikaw lisod nag ginhawa sige nag-ubo-ubo murag muhuot ang imong dughan kanang daghang mucus production nya ang imong ginanawaan ako may duman sa una murag wheezing, no? Murag nang iring bitaw nga kuan. So mao na siya, likay lang ka sa mga makapa-allergy nga mga pagkaon. Naay tambal ni siya, ha? Naay tambal. In worst scenario, ang pasyente dalhon sa ospital para hatagag oxygen kung nagyud makaginhawa gyud, no? Pero kato mga salbutamol inhaler effective kay to. O kanang naay a certain amount of times of pop unya inalan mo tumano nimo ang imong doktor unsay kuanon unsay style sa paghanggap sa sud sa inhaler nya kinahanglan nga rich ka og vitamin D nga makuha nato sa silaw sa adlaw sa ubang mga pagkaon ug dili ka dehydrated nga sakto ang imong amount of water sa imong lawas nga makasustain ang imong vital organs functioning, na kaupat og katapusang pangutana. Posible ka ha nga makuha kuni sa construction site? Yes, construction site ng simento lang dali nagbubuo ng simento bidang abuga na inagmasag simento hasta nang balas imasa simento didto man gud ni nagsugod sa diyan nagtrabaho ko isip construction worker murag didto gyud, no? Unsa unya grabe ang abog ug halos pirmi na kong mahanggap ang mga sigarilyo sa akong mga kauban. Yes, posible ka nga mao ni hinungdan. Yes, posible gyud. Unsa kay maayong muundang ko sa construction or padayon lang. Depende na sa imong nibalaan nga pangwarta Carlo, no? Kay kung dili pod ka degree holder, di po ko mo recommend nga office work sa imong kuanon, no? Hindi man ka mo qualify. So kung I do not know on sa imong educational attainment, kung construction ang imong naibalaan,
ari lang tingalikas mga carpentry work dili lang tong masa ug simento kay abog mo na kayo. At least diri sa kahoy na magani gabas sa mga kahoy ang iagi sa gabas akong obserbahan na nga kay magsigim sa kog tanaw ang mga construction dili man kayo pareha sa abog sa simento ha abog man gani ang naggabas ni mos kahoy po dili kay siya irritant dili kay siya isog na kayo sa imong paginawa so hinaot ta kasabot ka sa kong speaker nimo Carlo, sa akong balikon, di ko maulaw ni mo share nga ako sa una, hubakon ko. Pero pagkakalis na ako, nawagtang man, na atletiko. Grabe kay ko mo tennis. Basketball, o di ko maayo kayo sa basketball. Volleyball, no, narang-arang ko. Pero tennis, arang-arang ko. Pero uban nga mga ball games, why football? Kaya pickleball, pickleball. Na pickleball ka, kaduwa na wala. Medyo minus-minus mga itong panahon karong mga panahon na. Okay, so ngadto ni Carlo, ngadto sa libuan million sing namina sa itong programa kini nga kung suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa makanunayan ng paminaw sa itong mga RMN program. Taas katag-greeting din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakar man. Daghang salamat o maayo.